na may gipicturan. Mag-vlog din ka? Picture anis ko an. Guys, bibo mi diri guys, kay na birthday mi. Na birthday mi diri guys, oh lami ka ng pagkaon no. Oh, lechon. Oh, napay manok. Manok nga tibuok. Kami ra diri guys, kay mami bisita kay COVID. Happy birthday! Happy birthday! Panganta sa mo be, kay nalitra ba mo? Sige, kanta. Kanta sa nangalit. Amat yan ah. Kanta yan. Hindi mo kanta di, tagang plato. Nag-asip, na birthday mi karon. Birthday sa kong sister-in-law, may akong sister-in-law, si Mamay Nini. Niya birthday pa draw ni Manang UP. Ugma lang iyang celebration, no niya mong celebration, continuation ni. Namani yung pagkaon na mga guys, oh. Turok na. Turok ng uban. Ang litso, nabahak na. Ang litson, daghan pa. Ang salad, wala pa kuway. Oh. Isni. Ingon nila tam isni, pero ako di naman ko kuan, di na ko maka lasa ba kay tungod sa akong pagka-diabetes. Pero mukhaan gyapon ko, oy. Ani ni manok. Okay na aman po ni mga kuan, mga kauban nga. Lahi ko lihiyon bitaw dili mo kaon og baboy. Nami binalaying nga di mo kaon baboy. Amo lang yan taban ko manok kanya. Kani po niya lumpia, manok po ni ang iyang sanggol. Oh, pero kato mo kaon ko og baboy, nami lumpia nga baboy po ang sanggol. Malingan nga unlimited kaon diri by day. Naroon na po ni gabi muna kay Lugba. Dito na po ni sa farm. Guys, mag-honorin may karon sa nag-birthday. Ang among interview, ang iyang unang ako, si Ate Aling. Ay, Aling, unsay mag-istoryan? Lola nimo. Ako maistorya ni Lola na ako kay pati sa permente tapos hindi siya mapako sa iyang mga trabaho. Very good. Magkaroon po akong tawagon si Emily. Ang sister ko sa akong celebrant. Kay wish ni Lola. Ang wish na ko ni Lola kay ma-happy siya sa kuan sa yahang life. Sus, good. Sige. Bakas ka. Oh, nagkakay ang kaya. Sige na. Baby shark. Baby shark.
Inak na. Ako kamay. Kaya na. Oh, sponsor na sini. Ikan sa Rufina Store. Kita direct tulog 20. Cristiano gihapon ba? Ah, presyo. Cristiano nagdawatan eh. Ah, presyo. Mani akong mga apo, guys. Maliwag sa iyalo, mga cute siya ako. Hi, so guys, sumana mig sayaw giatagan ng mig prize ni Auntie Millie. So magbabay na mi sa inyo. Ha, sige na. Bye. Bye. Congratulations di ay kang Ranran Eroisa Ayoban Habonga. Kay graduating siya sa iyang kurso nga Electrical Engineering. And to the proud parents, si Mr. Rico and P. Habonga and the whole family. Ran, congratulations. Hope nga you enjoy in your success. O aduna sa magpa-shout out kang Gaw Junalyn Timbal Divino Hinampas. Gaw Jo, kamusta ka diha sa Riyadh? Ingat-ingat lang. God bless.